Start na ko na kahit saba. Hello, mabungahong kaudtuhon or kapunon mga igsoon. Pasensya na ganinang buntag, wala gina ko naapas kay na ako'y gibuhat. No. Na ako'y gihimo igsoon dito ko sa shop kay naigamayng problema ato ang motor ba. So ato ang gipaayo ganina niya. Mo nang wala ta ka live ganinang buntag. No, mao na nga karon ra ta nakahigayon igsoon. Pasensya na. Pero sagilang kay ang importante naka-live ta karon. Amen. Kumusta? Kumusta yung Saturday? No? Sa dili pa ta magpadayon, ako sa ni i-share igsoon, no? Kamo sa igsoon kabalo na mo, no? Once mag-live ta atong i-share ni. Ipakatap nato ang pulong sa Ginoo igsoon. Amen. Kay mao ni ang mensahe nga maghatag og kalipay kalinaw. Maghatag og paglaom sa mga naa sa sitwasyon nga walay paglaom. Amen. So atong i-share ni, and don't forget to mention your friends and loved ones, families here in the comment section para makabantay sila. And don't forget to type at followers or at highlight or at everyone. Amen. So ako po igsoon mag-share sa pod ko dire. Ako i-share ni sa ako ang personal account. Praise God. And by the way, kumusta mong tanan? Igsoon, kumusta ang yung Saturday? I hope and pray in Jesus name nga naa mo sa mayong kahimtang. Permente na og duol mo sa Ginoo, igsoon. So ako sa na-share padayon. Okay? So, done sharing mga igsoon, no? Okay, again, a blessed, a fruitful Saturday, everyone. Shout out to Sister Katrina Tusi. God bless, Pastor. We're naan siya sa New Zealand. Okay. And, done share, Pastor. Thank you, Sister Lynette G. Foro Oscanio. Shout out, okay, shout out, Sister Lynette G. Foro Oscanio. Okay. Just finished my devotion today. Now, preparing for tomorrow church service. Amen. Thank you, Sister Ophelia. God bless you. Minosa, Santiago. So, ugma pa ko mag-prepare, sister, sa ako ang walihon. Lahi ko. So, naanad ko nga, mag-prepare ko every early in the morning, kadlawon. So, okay? Pastor, humana kog sharing, Pastor. Amen, amen. Amos Yani Hamster. Okay? Shout out ng mga OFW diha sa linlaing kanasura, no? Shout out. Mga naka-permanent resident na nagtanaw ganina si Sister Concepcion. Okay? One of our followers nga naa sa Japan nga naka-permanent resident na diha. Unya, shout out nako mga seaman, no? Mga tanan OFW, no? And akong gi-shout out ang tanang mga subscribers ani nga page. Shout out to all of the subscribers ani nga page nato, Mabungahong Kristohanon. Shout out.
And shout out sa tanang mga followers, mga avid viewers nato igsoon nga kanunay nag-atang, kanunay nagpaabot, kanunay excited, kanunay naghuwat sa atong live, kanunay excited mamati sa pulong sa Ginoo. And also shout out to 181,000 followers of mabungahong Kristohanon. So kulangan na lang taog ko igsoon 19,000 nga ma-reach nato ang 200,000. Praise God, and I praise God for that. To God be the glory, ana igsoon. Elma Danoy, good afternoon, Pastor. Dalago ng Ginoo from Mindanao. Okay, thank you, sister. God bless. And blessed afternoon, Pastor. Ug sa tanan, God bless us all from Sister Malin Bayang. And to Brad, naalagi ka na, Brother Luisito Huwebes. Okay. God bless, Brad. God bless. God bless. One of our subscriber. Okay. Thank you sa mga pulong sa Ginoo nga imong gidala, Pastor Makad. Padasig ay himaya sa Ginoo. Lalo na sa amua mga OFW from Sister Lynette J. Foro Oscanio. Okay. So OFW di ay namo sa akong prayer igsoon. So shout out nako tanang mga piniriso diha. Ang Cagayan, Lombia City Jail, Medina Municipal Jail, Cebu City Jail, Bahay ni Kuya, Toledo City Jail, Talisay City Jail. Tanan nga mga BGMPs, mga dagko ug gagmayng prisuhan, shout out ninyong tanan, mga brad, mga igsoon, mga higala, bisan namo sa sulod sa silda, ayaw mo pagpakawa og pag-asa kay kung mulaom ta sa labawng makagagahom, sigurado nga naipaglaom samtang napay kinabuhi, naay paglaom sa Dios nga buhi. Mao nang di gyud ta niya mo buhi. Amen. Kaysa unahan ay hayag nga ugma igsoon nga giandam sa matag usa kanato. Shout out sa bahay ni Kuya, no? Shout out nila Brad Aris diha, Brad Rains 999, Brad Kinet, no? Ug akong gi-shout out dahil si Brad Winston Lee, usa sa nasa followers na tuloy nga Brad nako. Shout out sa nako mga Brad sa Alpha Caparo around the world, no? Long live kanunay. Ug ako ning gibalik-balik kanatong tanan mga Brad, appeal ko, walay long live nga may tabo kung dili na to ipataas ang ngalan sa Ginoo. Sekreto sa long life, taas nga kinabuhi, i-appeal na to ang Dios nga buhi. Kay siyang sekreto sa extension sa tong kinabuhi. And shout out also sa mga Brad nako sa SEA, Skeptron in Arms. Long live mga Brad and sir. O mga ma'am. Okay? So, shout out na ko tanang mga jail officer, mga military, Armed Forces of the Philippines, tanang mga Bureau of Fire Protection, tanang mga naa sa Philippine Air Force, Philippine Coast Guard, and tanan no, nga mga lain-laing ahensya sa gobyerno, mga amigo nako, mga abogado diha nga nagpahipi, mayor, ako yung mga amigo na mayor, mga opisyal sa lungsod, and of course tanang mga kapulisan diha, Luzon, Visayas, and Mindanao, Camp Osmeña, Cebu, Tagbilaran City, here sa Amoa in Bohol, sa Barracks, no? Shout out tanan mga kailaw, mga amigo na kong hepe, and special mention sa among hepe diri sa Clarin, Chief Amba. Siya lang akong mention na kay kadali ta kay time is running, and karon taon mga butro, mga young people magsaba-saba ron sa church, no? Di ta magdungog kay Saturday ba ya, no? So mag-prepare ron para for tomorrow igsoon. Okay? So tanan, no? Tanan nga naminaw, nagtanaw again, Luzon, Visayas, and Mindanao, bisan asa nga sulok nining kalibutan, mabungahong adlaw kanatong tanan. Akong balikon, nagaampo ako and I declare nga namo sa maayong kahimtang karon. Puno sa grasya, puno sa pabor sa Ginoo, ang labaw sa tanan, duol sa Ginoo. Kay sayang na bisag magbanig patag kwarta unya layo tas Ginoo. At the end of the day, wala yung matubang nato sa hukmanan igsoon sa Ginoo. Ang atong relasyon ang magmatter niya, relasyon nato ni Jesus is what matters the most igsoon. Dili natong bahandi kay ang kaluwasan, ang langit dili mapalit sa salapi. Okay, uy, ngit-ngit man. Hallelujah. Praise God, and let's pray. Okay. This time we have 75 viewers. Ang uban wala kabantay so. Okay. And ako ding gi-remind ang uban nga naaday tayo sa wala pa makabalo sa dili aware natay YouTube channel igsoon. And ang atong YouTube channel, ang link makita ninyo sa caption ani nga live. Pwede ra mo diha mo subscribe igsoon, free ra na diha, no. So sa atong YouTube channel, kaning live na to karon ako ni siyang i-download. Nya i-upload na ko sa atong YouTube channel. Mas dali dito
mas dali dito makita na to mga videos kay purely mga video ra to igsoon, wala to yung mga dili man gud sa page na to. Dili jud ka madritso sa mga videos kay naay mga makita na to, naay mga na mahilig man ko kay mga rhymes nga mga godly quotes, di ba? Kabantay mo mga word of God, no? Dili kayo mo dritso ba. So sa atong YouTube channel dritso na siya igsoon. Amen. Again, this time we have 70 plus, okay? 78 viewers this time. Okay, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord, knowing that without Him we are nothing. Knowing that without the guidance of the Holy Spirit, we cannot really interpret the Word of God igsoon deeper. Dili na to mapalawman ang pulong sa Ginoo. Kung magsalig lang ta sa ato ang kaalam nga kalibutanon or tawhanon. So that is why, as always, magampo kita kanunay. Because we're gonna invite the presence of the Lord and the presence of the Holy Spirit. Shout out Brother Bioy Letran. And shout out to Sister Mary Joy from Israel. Digabi Kabatit. Okay, so let's pray. Father in heaven, we come into your presence with a humble heart. Thank you, Lord, for another great privilege, another opportunity, blessed opportunity, Lord, that you have given to us this afternoon, despite of our busy days, busy schedule, Lord God. Despite of our responsibilities every day, but still, you give us an opportunity again this afternoon to meditate your word, Lord God. Thank you so much for that. Not all the people today have or has a chance to listen to your word. We are so blessed, Lord God, tungod kay kami gitagaan ni mong higayon karong taknaa nga mamalandong sa imong balaang pulong. Apan sa dili pa mi magpadayon Ginoo palihog. Unas tanan susiha among kasing-kasing, Lord God. And then ang among kinasuluran kung nakay makitaan mga butang nga wala mi makabantay Ginoo kay tao ra man mi, Lord. Usahay di mi kabantay nga nasipyat na daymi. Usahay dili mi kabantay nga nalapas na daymi sa imong kabubuton so pasaylo mi Ginoo. Limpyuhi among kasing-kasing among panudlanan nga espirituhanon aron among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo this afternoon. And Lord, as we listen to your word this afternoon, give us a teachable heart. Ang kasing-kasing Ginoo nga willing mo accept og correction, mudawat og tambag, madinawaton labaw sa tanan Ginoo, willing mo sunod sa imong mensahe, sa imong pulong. Kay ang milagro, ang panalangin, ang breakthrough, ang provision, ang blessing naa sa pagsunod. Dili enough nga maminaw lamang mi. Unya ipalabay sa pikas dunggan. But Lord, I pray, tagai mig kasing-kasing masinugtanon sa imong mga pulong. Tagay usab kami kaalam nga langit nun Ginoo. Ikaw lamang among gipataas karon, wala mi nag-isa og relihiyon. The only name that we lifted up higher and higher, that we glorify, we adore, we honor this time is the name of Jesus Christ alone. Wala mi mag-isa og relihiyon Ginoo. Wala mi mag-isa og pundok, grupo or any denomination. But only Jesus ang among gipataas karong taknaa Ginoo. And Lord, I pray i-bless tanang viewers karon. Kutob sa makadungog, makakita ani nga live Ginoo, makapamati Ginoo, bisan asa nga dapit, bisan asa nga sulok nining kalibutan Ginoo, panalangini sila. Ipabati imong presensya kanamong tanan, Lord God. And of course, Lord, I pray nga ang manifestation, ang lihok sa Holy Spirit amo ang ma-feel, mabati karong taknaa Ginoo. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. This is our prayer in the mighty name of Jesus Christ, our personal Lord and Savior. Amen. Hallelujah. Okay, so this time we have 96 viewers. Okay, ato sa pabutog 100 igsoon. 97. Hinay na. Tubig sa ta. Okay, na pa unyara nak ingnon ka. Praise God. So, again, mabungahong hapon or kaudtuhon mga igsoon. Mayong hapon, Pastor, kumbati rapas. Kumbati ta kanunay, Brother Antonio Oblayon. Kanahan ko sa term nga kumbati. Amen. And, sa pagyud again, ako nagaampo nga naamo sa kanabitong naamo sa kahimtang karon nga malipayon mo uban sa presensya sa Ginoo. Shout out mayong udto Brother Rusty Badilla, nakasapon na jud ko sa imong live.
Shout out ko sa akong magulang pastor nga si Rocky Nanalif. Lumbia lagi ni. From Lumbia, Pahiron, Cagayan de Oro. Mao ni nga Lumbia igsoon nga katong gisudlan ako nga lugar, Lumbia City Jail. Okay, praise God. Hallelujah. And mayong hapon diha nimo usab igsoon. Brother Jerry Opong Moda. Okay. So, anyway, before we proceed, no, ako lang mo paibawon igsoon nga atong background igsoon is imong gunit sa Ginoo igsoon. So mao ni akong gi-background igsoon tungod kay dili ta makapiright kay delikado ning mita masuko sila kung siya kung mag-background kog laing music. So kaniray dili ko kuan copyright. Okay? Hello po Pastor, God bless. Watching from naputol man igsoon, paspas kay pasensya na. Sister Joanne Bitonio Galaneda, may udto sa igsoon. Thank you for watching. Eljon Bolando, shout out Sigma Beta Misamis. Okay, Misamis Oriental Provincial Council. Pastor James maying hapon. Okay, again. Shout out sa mga brad diha sa Beta, Sigma Beta Misamis Oriental Provincial Council. Okay, from Brother Eljon Bolando, Lungli Brad, uban sa grasya sa Ginoo. Hallelujah. So, Pastor, diha dapit ila Lumbia, salamat. Okay. Taga Cagayan, dahil po ka, Brad, Rusty Abadelia, okay. So, thank you, Brad. God bless, God bless. Thanks for watching. Shout out, Pastor, sa akong kauban, Milit Balong, ug si Mark Guhayon, okay. Again, shout out daw ni Milit Balong ug ni Mark Guhayon from Bernadetta Guhayon Upong. Okay, praise God. So let's start. Let's start kay mabtan taron sa mga batanon rin magsaba-saba ni sila ron simbahan kay mag-practice. Sabasin maalingog-ngog ba, okay? Aw dili magdungog. Kusog ang drums, okay? So, na may video rin ning kuan ning video ni. Okay, so Hub, igsoon, Jub. Okay, this time, naabot na taog 106. 107. Oy, Brad, bro, Alberto Mawamilda, amayng watching from Camotes Island, bro. Pastor James, timing kaayo, bro. Busog gikan paniudto, busog pod sa pulong sa Ginoo. Thank you, bro. Nakaka sa akong prayer. Imong asawa, bro, di ba nasa gawas? Imong whole family, bro, nasa akong prayer. Sila Toper, tanan. Imong ate, imong Wamilda family, shout out sa Camotes. Camotes ba naman, no? O diripod sa Makaas. Okay? Sa Tubigon. So, let's start. So, atong teksto karong kahaponon or kaudtuhon, ani makita sa Hob. Okay? Matod pa sa akong anak, kay pagbasa sa akong anak, ani job. Di ba, anak? Ang pasa sa akong anak, ani job. Kay pareha mag-spelling sa job. Okay? Pero job or Hob. Sa Bisaya ta Hob ni sa Exxon. Nagaingon diri sa Hob, Kapitulo 1, versikulo 21, si Hob nagingon. Mingon siya, nataw ako nga hubo, ug mamatay usab ako nga hubo. Ang Ginoo may naghatag ug siya usab ang nagbawi. Dalaygon ang iyang ngalan. Again, akong basahon ang giingon igsuon ni Hob, unsa ka may nadlukon nga alagad sa Ginoo nga dato igsuon. Nagaingon siya sa Hob 1:21. Mingon siya, nataw ako nga hubo, ug mamatay usab ako nga hubo. Ang Ginoo may naghatag ug siya usab nagbawi. Dalaygon ang iyang ngalan. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. Okay? So, this afternoon, igsoon, gi-remind ta igsoon sa pulong sa Ginoo. Pinaagi sa iyang alagad nga si Hob, igsoon. Mao gini atong timan-an kanuna igsoon. Kay usahay, kana bitaw, nagpuyo tanining kalibutan, daghang kay mga Kristohanon karon or dili lang ingon, dili ka kaingon og Kristohanon tanan daw. Majority sa mga tao sa kalibutan igsoon ang nabantayan niya. Naningkamot gud, dili man sala nang maningkamot, igsoon maningkamot. Kayo dito, trabaho dito. Grabe ang effort ilang gi-exert igsoon just to earn money, no? I remember the time igsoon nga ning adto mig Hong Kong, first time ko nakaadtog Hong Kong igsoon nakurat ko kay mga tao dito dapita igsoon paspas kay mong lakaw katong mga Chinese. No?
Oh, tapos pas kay malakaw niya, delikado madasmagan ka. Nya mga tao ditong dapita igsoon sa Hong Kong, sa akong naobserbaran igsoon. Mura wala sila paki sa ilang makitaan, sa unsay mong porma diha dili magtingog-tingog. Paspas kay mo lakaw. Andi nang utana ko sa kong asawa lab ngano man ni dire. Ingani na sila dire. Lab mauna nga ayaw na mabanggaan ka diha no, kumpensa ka diha no. Paspas kay manglakaw no kanang ilang una-una ilang mindset ba trabaho, kwarta, money. Tanan mauna ang ilahang trabaho, mauna ang ilahang mindset igsoon, no? Kanang kuan gid ba kanang maningkamot sila gayon kayod igsoon. So mausad na ang mga majority ang kasagaran sa mga tao nining kalibutan na. And sadly, realidad yun na igsoon. Daghang mga tao nga ingana karon unya wala nay panahon sa Ginoo. Gipalabi nila ang pagpaningkamot nining kalibutan na nga ang tinuod igsoon wa tay madala. Hindi kamatay na to. Amen. Dili pud sabot nga dili na lang pud ta maningkamot kay walay madala hindi kamatay na to. Maningkamot gud ta pero atong timan-an nga maningkamot ta at the same time maningkamot ta nga maduol sa Ginoo. Ayaw gitugot nga sa atong pagpaningkamot ining kalibutan na igsoon. Tungod sa atong sobrang pagpaningkamot nakalimot ta sa Ginoo ug nalayo ta. Kay daghang naningkamot ug maayo nga makakwarta ning distansya sa Ginoo pero nadato pero ning distansya sa Ginoo. Nalayo sa Ginoo. Nya di man nakapalit ang kwarta igsoon og kanang langit or kinabuhing walay katapusan. Again, giremind ta ni Job igsoon. Si Job dato kay ni. Sa panahon niya, si Job dato kay ni siyang panahon sa iyahang time. O giremind ta sa iyang pulong. Ingon siya sa Job 1:21. Mingon siya, nataw ako nga hubo ug mamatay usab nga hubo, no? Si Job igsoon dato ni siya kaayo. Apan ning bungat siya og istorya ning ingon sa igsoon nga napa siya sa taguangkan sa iyang mama. Hubo siya. Amen. Again, kitang tanan. Nabay na sa taguangkan nyo diha nagtan-aw nga nagsanina namo wala. Kitang tanan hubo sakto si Job. Kitang tanan hubo sa taguangkan sa atong inahan. In other words, mga igsoon atong palawaman kitang tanan na tawo nga walay dala. Kitang tanan na tao igsoon nga wala nag relo or walay cellphone daan. Na tao ta nga walay sakyanan daan, walay balay igsoon or something kaugalingong balay ba no? No? Empty. Amen. Empty, walay dala, hubo. Then ingon si Job sa next line. Mamatay sad ta nga hubo. In other words, mamatay pud ta nga walay dala. Nindot kay ni siya nga reminder natong tanan igsoon. Kay nay ubang mga tao karon sa kalibutan nga kung maningkamot wagas murag wala nay ugma grabing paningkamot nga nakalimot siya nga ang tanan nga achievement naton ining kalibutan na ang atong mga tag milyon nga sakyanan ang atong balay nga kantidad og milyon ang atong mga properties mga bahandi katigayunan nga daghan kaayo ang atong bank account nga puno kaayo pila ka milyon bilyon igsoon giremind ta sa pulong sa Ginoo nga tanan nga atong maangkon ining kalibutan na mahabilin ra na pud ni ining kalibutan na ang tanan temporaryo lang ingon si Job nataw ta nga hubo in other words nataw ta nga walay dala mamatay sad ta nga walay dala madala ba na nato atong sakyanan ini kamatay madala ba na ba yung mga matay da igsoon nga magdala og balay wala ang uban lang Ginoo na ay uban nga gilubong ang mga gold gilubong ang mga bahandi sa ilang kilid pero what's the use? Unsa pa may magamit pa ba? Dili na magamit. Kayong tanan nga hinaguan para ra na natos kalibutan. Samtang buhi pa ta, imo nang magamit. Imo nang let's say, imo nang mapahimuslan kung buhi pa ka. Pero kung mamatay ka, patay na jud ka, di na nimo magamit. Dili na nimo mapahimuslan. Dili na nimo ma-enjoy ang imong hinaguan kung patay na ta. Mauna ang atong timan-an. Amen. Mao na tong timan-an, no? So mao na nga wala tay angang ipasigarbo igsuon. Dana. Next line. Ang Ginoo may naghatag ug siya usab ang nagbawi. Dalaygon iya ngalan. Nay word diri si Job nga ang Ginoo may naghatag ug siya usab ang nagbawi. In the first place igsuon sa pagkahimugso nato, natawo ta nga hubo, it means natawo ta nga walay dala. Unya, sadang nahimugso na ta, ning dako na ta, niingon ri ang balaang kasulatan, niingon si Job nga, kung na may mga butangan na to, gikan daw na sa Ginoo. Ang Ginoo daw ang naghatag, ang Ginoo pud ang mubawi.
Laktod nga pagkaistorya igsoon. Tanan nga naa nato karon. Everything we have right now igsoon. Tanan natong mga hinaguan igsoon tinigom. Nga atong nabatunan karon. Sakyanan, balay, mga properties, unsa man ang mga bahandi, katigayunan igsoon. Praise God for that. Nga naa nato karon nga atua mismo. Atua na ng personal properties igsoon. Dili day na ingon nga na naabot lang nato kay tungod sa atong paningkamot. Ang niingon riya malang kasulatan ningon si Job igsoon nga ang Ginoo ang nihatag, ang Ginoo po'y mibawi. Ang naghatag day ana ang Ginoo. So naa na nato karon tungod sa grasya sa Ginoo. Ang tinuod nga tag-iya ang Ginoo. Nakabaton ta ng excuse me, mga butanga igsoon. Tungod sa grasya sa Ginoo. Amen? Tungod sa grasya sa Ginoo. Naningkamot ta kay bright ta. Natay mga strategy, pamaagi. Pero ang tinuod ana igsoon tungod na tabang sa Ginoo. Kay kung wa ang iyang pabor, wa na naangko nato karon. Amen? Yes, naningkamot ta. Gipanalanginan lang ang buhat sa imong kamot. Gipanalanginan lang sa Ginoo imong desisyon. Gipanalanginan lang sa Ginoo imong pagkayod ba, ang imong pagtrabaho, pagpanarbaho, gipanalanginan lang sa Ginoo ang imong mga lakang. Mao nang nakakabot ka or nakabaton ka anang mga butanga nga naa nimo karon. Pero ang tinuod di ay tungod nas Ginoo, walay ato ang tinuod nga tag-iya ang Ginoo. Ningingon ang Job igsoon atong gibasa ganina. Ang Job 1:21 nagingon diri, ang Ginoo may naghatag og ang Ginoo sab mao'y magbawi or mobawi. Tanan nga naa nato gihatag sa Ginoo. In other words, gipiyal sa Ginoo. Mao na nga walay rason nga kita magpagarbo sa naabot nato karon sa atong profesyon. Unsa man ta kataas igsoon, unsa man kaangat atong kinabuhi, unsa man ta kadato karon igsoon, nga ang mga tawo maghangad nimo, maikog magtan-aw nimo, girespeto ka, respetado ka, timan ni igsoon. Naa ka sa imong posisyon karon tungod na sa tabang sa Ginoo. Kay kung wa ka tabangi sa Ginoo, ang imong pagpaningkamot mo ending ka og disappointment, palpak ka. Tanan nga naa nato grasya ra sa Ginoo. Kay ningon na bala ang kasulatan, ang Ginoo may nihatag, ang Ginoo usab ang nibawi. Kaning naa nako igsoon. Kana nakita ninyo ng bungbong da igsoon. Okay? Tanawa, nakoy bakita niyo igsoon. Excuse me gamay. Kita mo na bungbong? Oh. Kita na ninyo na daghang kay na diha mga gibutang diha mga tupadulaan be. Kana kita mo na mga igsoon. Okay? Kana tanan nadaghanan siya igsoon, ang uban na nang kuan pa. Kanang nakita ninyo igsoon, tungod na sa Ginoo, dili na tungod nako, no? Walay ako instrumento ra ko sa Ginoo, dili ko angay magpasigarbo or wala tay angay ikapasigarbo. Kay ang tanan nga nakabot nato, tanan nga naabot nato igsoon tungod na sa Ginoo. Dili ta maepektibo kung wala ang tabang sa Ginoo. Kinsa ra man ta kung wa ang Ginoo igsoon. Kinsa raman ta kung walay pabor sa Ginoo. Mao nang igsoon ti man ini. Bisan pag unsay na angko nimo diha nga sakyanan igsoon nindot kayo. Bisan pag unsay na kabuot nimo diha karon igsoon na abot igsoon. Ning pasar ba ka og board exam, ning pasar ba ka abogado ba ka karon or high ranking official or dakong tao sa gobyerno igsoon. Tungod na sa grasya sa Ginoo. Wala tay angay ipasigarbo kay pwede na bawion sa Ginoo anytime. Kaya niingon diri sa Job igsoon nga siya'y nihatag, ang Ginoo daw nihatag, ang Ginoo pud mo bawi. Pabitan na sa igsoon ako ning balik-balik. Naidaghang mga gipadato, ning dato igsoon naidaghang mga ilang kinabuhi ning angat na nahimo silang nagmauswagon, milambo sila ni asenso. Pero karon igsoon na bankrupt, no? Nay sometimes igsoon itugot sa Ginoo nga mabangkrap ta kay ning garbo man ta, no? Naghinambog ta, nakalimot ta nga ang naangko na to gikan dai sa Ginoo. Mao nang bawian ta sa Ginoo, ibalik tas kaniadto aron iyang pamatud-an kanato nga siya gyud ang tinuod nga tag-iya walay ato, igo ra ta gipiyalan, igo ra ta piniyalan igsoon. Amen. Unya at the end of the day igsoon, paminaw mo, dili po na nato mada na tao ta nga hubo or walay dala, mga matay pud ta nga walay dala. Dili man ipanungo igsoon, normal na, natural na, realidad na nga ang tao mamatay gyud. Wala may immortal na to.
Hebrews 9:27 gikatakda nga ang matag tawo mga matay gyud sa makausa. And then after that, judgment na. Mga matay gyud ta. Ug sa atong pagtaliwan nining kalibutan igsuon, wala tay madala. Dili pwede ilubong kauban nato, inigsud nato dito sa adto ta sa lungon, adto ta sa pantiyon or unsa man da igsuon. Dili pwede nga imong dalhon imong sakyanan. Sayang nga pod. Ang tanan nga imuhang mapaymuslan karon ra na. Ang tanan nga imong magamit karon ra na kay buhi pa ta. Apan sa panahon nga motaliwan ta igsuon, ang tanan mabiyaan nato. Ang tanan temporaryo ra. Mao bitaw ning ingon si Pablo igsuon, ako'y verse diri follow up verse sa Colosas. Ingon si Pablo sa Colosas 3:2. Again, ingon si Apostol Pablo sa Colosas kapitulo 3 bersikulo 2. Ingon siya, hunahunaa ang mga butang nga langit nun, dili ang yutan-on. Ngano mang si Pablo ning ingon man ani? Di ba? Unsay ingon ni Pablo igsoon, hunaa or paningkamuti, panganduya ang mga butang daw nga langit nun, dili ang mga butang nga yutan-on. Kaya ang mga butang nga yutan-on or kalibutanon temporaryo ra man guna igsoon. Ang mga butang igsoon nga diri ra nga kana bitawng tawhanon or yes kalibutanon, mabiyaan ra na nato. Di na to na madala igsoon. Apan ang mga langit nung butang igsoon, tanan nga gibuhat nato nga nahimaya si Lord. Mingtabang bata sa ministry or natay gibuhat nga nalipay si Lord, maunay mulungtad igsoon, maghusay ta ana, mahibaw ana sa adlaw pag sa paghukom igsoon. Naay reward ana didto. No, maunay gantihan. Pero ang tanan nga diri ra ning kalibutan na, diri ra yun as kalibutan. Unsa may atong maangkon igsoon, unsa may ma-achieve nato niining kalibutan na. Pila man ka award ako igsoon, di na napridaghanan na kay nako mga certificate igsoon, pero diri ra na kutob igsoon. Apan ang akong gibuhat nga makapahimaya sa Ginoo, mautoy mulungtad, mautoy makit-an pohon-pohon sa unahan sa hukom igsoon. Mao nang ingon si Pablo, mas panganduya ninyo ang mga butang nga langit nun. Mga butang nga langit nun, it means mga igsoon, mga butang nga atong pagabuhaton nga mahimaya ang Ginoo. Mga butang nga atong buhaton nga naay kalabutan sa buluhaton sa Ginoo. Mga butang nga atong himuon igsoon nga nalipay or nahimuot si Lord, maunay mga langit nung butang. Mga kaning tabang ta sa mga kabos o basta natay mga gibuhat nga mga butang igsuon nga nakapalipay sa Ginoo, kay atong gibuhat para sa kamayaan sa Ginoo. Maunay mga butang nga langit nun ug maunay mulungtad. Apan ang mga butang nining kalibutan na ato ang mga achievement igsuon nga mga kalibutanon lamang, unsa man diha, no? Unsa man ang ato ang mga award diri sa kalibutan ra gyud na igsuon. Amen, dili na to na madala sa langit. Mo nang ingon again, ingon si Pablo igsuon nga mas panganduya or tinguhaa ang mga butang nga langit nun. Kaya ang tanan mabiyaan ra na, no? Mabiyaan ra na igsuon, mga balay nga nindot kaayo. Oh, nindot kaayo nga mga sakinan, no? Mga yuta nga atong napalit nga daghan kayo mga investment nato or unsa man diha igsuon, mabiyaan ra na nato tanan. Ang atong mga kwarta bahandi diha sa bangko, mabiyaan ra na. No, mabiyaan ra ang tan maayo pagali og ato nang ipagamit para mahimaya ang Ginoo. No, mas mudaghan pa no, mas makaganti patapuhon igsoon pag abot sa panahon sa adlaw sa paghukom igsoon, no. Ingon si Job igsoon nga natawo ta nga hubo. Amen. Para ni sa mga naningkamot og maayo diha, dili ni ingon nga ayaw lang mo paningkamot, pero timan-i nga kanang inyong gipaningkamutan diri ra na taman sa kalibutan sa panahon nga kita mo taliwan ang tanan ato rang mabiyaan. Ang mubarog sa walay katapusan ang atong relasyon sa kaitasan. Mao na igsuon nga, yes, dili man sala nang maningkamot tag maayo, manarbaho ta, magtigom ta, mukayo ta, dili na sala. Kay pang diri ra man sa kalibutan, no? Maayo man pud na igsuon nga medyo hayag-hayag sa datong ugma nining kalibutan, baka nang at least komportable ta, stable ta, natagbo atong paginahanglan. Dili man na siya sala igsuon, pero timan ilang nga ang tanan mabiyaan na nato, no. Kay naman koy uban igsuon nga grabe na kayo, no, muda og paningkamot, wagas ba, no.
Murag wala nay ugma, grabe mudag paningkamot hasta sa panahon sa ting simba dili mo simba kay naningkamot. Wala nay time sa Ginoo kay naningkamot, nay time sa Ginoo pero mantinilan ra, mubora lang kay ampo. Walay panahon kayo dili na pareha sa una nga dagko kay time sa Ginoo kay nahigam na sa dagkong income, nahigam na sa dagkong sweldo. Hala kayo dire, kayo didto. Grabe kay maningkamot, wagas na kalimot nga ang tanan mabiyaan ra na. Ang tanan mabilin ra diri sa kalibutan kay ang tanan temporaryo lamang. Niingon si Job igsoon, na tao ta nga hubo, mutaliwan pud ta, mga matay ta nga hubo. But pasabot ni Job igsoon, na tao ta nga walay dala, empty. Mamatay pud ta nga walay madala. Dili na to madala ang mga kwarta nga daghan kayo nining kalibutan igsoon. No, wala tay madala igsoon. Mao na igsoon nga akong i-connect ang gingon ni Pablo. Ingon siya nga panganduya tinguhaa ang mga butang nga langit nun, dili ang mga butang nga kalibutanon. Because at the end of the day, ang mulungtad igsoon kato ang mga butang langit nun or atong gibuhat nga nalipay ang Ginoo, gibuhat nga nahimaya ang Ginoo. Amen. Maor ginay mo barug sa walay katapusan. Katong atong mga nindot kayo nga nailado ta diri sa kalibutan. Sikat ta dire, dili ta posible gali nga sikat ta sa kalibutan na ilhan ta pero wa ta ilhis kalangitan. Amen. Mao na igsoon nga atong hinumduman nga wala gitay angay ikapasigarbo. Amen. Wala tay angay dili ta pwede nga mo-lockdown sa ubang tao tungod kay naa sila sa ubos, no? Wala tay angay ipanghambog igsoon sa isig ka tawo nato. Kay matud pa sa pulong sa Ginoo ang Ginoo mao'y nihatag. Ang Ginoo pod mao'y mubawi. Amen. So, everything we have right now comes from the Lord. Amen. And I declare nga ang tanan nga naa ninyo diha, inyo nang ipagamit aron mahimaya ang Ginoo. Now, pangutanon ko kamo igsoon sa tanan nga naa ninyo karon. Unsa may naa ninyo karon? Unsa may gipiyal ni Lord ninyo karon? Nahimaya ba ang Ginoo? Nahimaya ba ang blesser sa blessing nga iyang gipiyal nimo? Amen. Again, igsoon, tanan nga naa nato karon ra na. Temporaryo ra na. Dili na madala na to sa panahon nga mga matay na ta, mutaliwan ta. Wala tay madala. Ako ning gi-share karon igsoon kay gusto ko nga ang atong mas panganduyon or paningkamuton. Mas atimanon na to pag-ayo ang atong relasyon sa Ginoo. No? Mas mangandoy ta sa mga butang nga langit nun kanang naatay investment nga para sa langit ba nag-invest ta o para sa kamayaan sa Ginoo. Mauna ang atong palabihon igsoon kay maunay mulungtad. Maunay makit-an nato puhon sa adlaw sa paghukom. No? Kanang atong mga hinaguan lagi, atong mga naangkon diri sa kalibutan, diri ra na. Amen. Diri ra na. Unya usapod dili na tungod kay naningkamot kag ayo. Kung atong basihan ang balang kasulatan, ningon balang kasulatan igsoon ang Ginoo may nihatag. Ang Ginoo pud ang mubawi. So ang tanan nga naa nato gihatag ra day na gipiyal sa Ginoo. Unta in Jesus name kapiyalan ta. Kay abi yung mga igsoon kung kapiyalan ra ba ta sa gipiyal sa Ginoo karon, piyalan pagid ta og mas dako. No? Nganong daghan kay mga Kristohanon karon nga grabe nga gibless ni Lord. Grabe kay gipasinso, gipauswa, gipalambo, gipaangat sa Ginoo. Dili ko prosperity preachera. Ako lang ning gi-share nyo igsoon kay it's biblical nga kung kasaligan ka, kapiyalan ka sa naa nimo karon nga gipiyal sa Ginoo, piyalan na pod ka og dako-dako. Nawa. Nganong naidagang Kristohanon karon nga grabe ang pag-uswag. Grabe ang pag-asinso. Grabe ang paglambo sa ilang kinabuhi karon. Tungod na kay ang katong gipiyal ni Lord nila, kapiyalan sila, kasaligan sila. Sa gipiyal ni Lord nila nahimaya, nahimuot ang Ginoo. Unya aside from that ilang gibalik ang bahin sa Ginoo. Amen. Mao na hinungdan igsoon nga gipiyalan sila sa Ginoo. Mas dako, mas dako, mas dako. Walay undang ang grasya ag panalangin sa Ginoo. Ang tambuanan sa langit giablihan o gibundak ngadto kanila kay sila kapiyalan man. Amen. Kay ila man gi-recognize nga ang tanan nga naa nila gikan sa Ginoo kay gingon sa Job igsoon, ang Ginoo ang nihatag. Mao na nga ang Ginoo sad ang mubawi, no? Ang Ginoo ang nihatag, klaro kayo nga ang Ginoo ang nihatag. Tanan nga naangko ni Job kay si Job dato kaayo. Wala giangko ni Job nga naangko nako ning daghan kay mga
kanding, daghan kayong mga karniro, daghan kayong mga asno, mauni, naangkon ako ni siya nga mga livestock or unsa man diri nga mga katigayunan or kabtangan, tungod kay naningkamot ko, tungod kay adlaw gabi nagtrabaho ko, wala na gi-claim ni Job, wala na giangkon ni Job, kung dili si Job ning ingon, ang Ginoo ang mihatag. In other words, gi-recognize ni Job si Lord nga maoy source, nga maoy blesser, and all of the blessings nga naa ni Job comes from the Lord, the blesser. Giangkon, giadmit ni Job igsuon nga walay iya. Mao na nga wala siya nagpasigarbo. Ang ubang mga tao sa kalibutan, ako na gud ni, naningkamot man kog ayo, nagtuon kog maayo. Grabe jud adlaw gabi, grabe akong gibot. Kayod kalabaw ko maong naabot ko ni yes, praise God, naningkamot ka pero ang tinuod igsuon. Gitabangan kas Ginoo. Kay kung wa pa ka kaluyi pabori sa Ginoo, magkamang-kamang gyapon kas kalisod karon. Mao na timan-an na to mga igsuon to all of the viewers this time. Tanan nga maabot nato sa kinabuhi tungod na kay gitugot sa Ginoo. Kay ang tinuod di na pwede na siya dili itugot sa Ginoo. Yes, naningkamot ka pero pwede na dili itugot sa Ginoo nga mo sinso mo karon. Pwede na dili itugot sa Ginoo nga makatrabaho ka, ma-promote ka, magnegosyo ka. Pwede na dili itugot sa Ginoo nga makapalit kag sakyanan or makabalay ka apan gitugot na sa Ginoo tungod kay nakita sa Ginoo nga kapiyalan ka. Amen. Walay imo. Gi-bless lang ni Lord ang buhat sa imong kamot. Kaya kung balikon again, sama sa gingon ni Job, ningon siya, ang Ginoo ang nihatag. So sa katong daghang mga kabtangan, wealth ni Job igsoon, iyang gi-acknowledge, gi-recognize nga tanan nga naa niya, gihatag tos Ginoo, dili to sa kaugalingon niyang paningkamot. Ug mao sa natong timan-an igsoon. Maunang si Job igsoon, dili affected. Kabantay mo? And then, ang nahitabo ang nga story igsoon, gibalik pagyud ang kabtangan ni Job, gipilo-pilo pa, so ang resulta si Job mas nidato pagyud og maayo, no. Si Job igsoon dili affected sa mga nawa niya. Si Job igsoon wala siya pakialam nga nangawala ang iyang mga kabtangan, kay para niya ang iyang mindset, iyang una-una ang Ginoo may nihatag, so ang Ginoo pod ang mibawi. Unya natawo man pud ko nga hubo, mamatay rasad ko nga hubo. Ang gusto ipaabot sa Ginoo igsoon, unsa siya nga minggawas sa taguangkan sa inahan, mausan na inig kamatay. Laktod nga pagkasulti igsoon, wala siya gidala pagkatao. Wala sad siya madala inig kamatay. Ug maunay dapat nato hunahunahon igsoon nga ang atong tanang pagpaningkamot, atong pagkayod nining kalibutan na diri ra gyud na sa kalibutan. Ang atong mga achievement diri ra gyud na sa kalibutan igsoon. Wala tay madala bisan any material things. Dili na to na madala, inig kamatay na to. Amen. Apa na nakanindot, igsoon, nga samtang buhi pata. Ang tanan nga naa na to, nakita sa mga tao nga kapiyalan ta. Ang tanan nga naa na to, atong gipagamit, aron mahimaya ang Ginoo ang mga tao saksi, ninang tanan. Mutaliwan ka nga wala lagi kay madala, pero magbilin kag ligasiya. Kay moingon man tong mga nakakita nimo makindom, namatay na gyud siya dato kay ni, namatay ni siya nga mauna, namatay siya. Wala siya dala pero nagbilin siya pagtulunan nato kay samtang buhi pa siya, unya naa siya ng mga kadato niya, naa siya ng mga kabtangan. Wala gyud siya nagduduha nga iyang himaya ang Ginoo ana, no? Matinabangon siya sa ministry na ning tabang sa ning support siya buluhaton sa Ginoo. Ang iyang mga kabtangan iyang gipagamit sa Ginoo, iyang sakyanan iyang gipagamit sa Ginoo, ning tabang siya sa mga kabos, tanan nga naa niya. Kung nasa ikatabang mo tabang siya, maunang wala na dala ang iyang mga kabtangan pero naa siya gikabilin. Maayong ligasiya. Kuha ninyo ang punto. Ana na siya igsoon. Thank you for the rain, Lord. Nag-uwan igsoon, no? Ana na siya again. Nataw ta nga walay dala. Mutaliwan ta nga walay dala. Ang tanan nga naa nato igsoon gihatag ra nas Ginoo. Gipiyal ra nas Ginoo. Gisalig ra na sa Ginoo nimo kay kasaligan ka. Pero kung makitaan sa Ginoo nga ning garbo ka, pwede na kuhaon sa Ginoo nimo. Ibalik ka sa kaniadto, ipabangkrap ka, ibalik ka sa una aron pamatudan sa Ginoo nimo nga walay imo. Ang tanan tag-iya na Ginoo. Amen. Muna nga wala tay angay kapanghambog ako na gud ni. Ay batian na yung sakyanan oy, multicabra. Ay batian ang kapastor James bao-bao ra. Kami gyud kay kita mo ani mga Fortuner nakakuan, no? Wala tay dapat ikapanghambog igsoon, no? Delikado na. No, delikado na igsoon, bawian niya tas Ginoo na. No, daghan kong nakita na igsoon nga daghang gibawian nganuman. Ibalik sa kaniadto kay nganuman, ning dako ang ming garbo nakalimot nga ang naa niya Ginoo ang tag-iya. Amen.
And again, atong timan-an ang gingon ni Pablo, palabiha, panganduya, ang mga butang nga langit nun, kaysa mga butang nga yutanon or kalibutanon. Kay ang mga butang nining kalibutan or ang mga kalibutanong butang, temporaryo ra na. Bisan pag ma-achieve nimo ang imong pinaka gipangandoy, maabogado ka, mapulis ka, mamaestra ka, masiman man ka, maunsa man kada igsuon imong profesyon ba, timani nga diri ra ginatanan sa kalibutan. Makapalit kag mga daghang sakyanan, properties, mga yuta, mga basak, kalubihan, unsa man ay katigayunan, kabtangan, mabiyaan ra gyud nimo. Manaingon si Pablo igsuon nga panganduya ang butang nga langit nun. Tinguhaa ang mga butang nga langit nun kaysa mga butang yutanon. Kay ang mga butang manggod igsoon nga langit nun mao nay mulungtad. Unsa man ang butang langit nun, pastor? Unsa man ang butang? Di man makita no. Butang langit nun igsoon kanang everything you do nga nahimaya si Lord. Nakay gipangbuhat nga nakapalipay sa Ginoo. Nakay gipangbuhat nga naay kalabutan sa buluhaton sa Ginoo. Nag-invest ka na, nagtigom ka og mga bahandi nga langit nun ana. Ug sa panahon sa dakong hukom igsoon, didto ra ta maghusay ug naay ganti. Ang imong gibuhat diri, unsa giingon ni Pablo igsoon? Sige ingon sa balang kasulatan nga ang inyong hago diri, ang inyong gihinaguan diri sa kalibutan para sa kabubuton or bulaton sa Ginoo. Dili gayon makawang. Kay naay ganti nga nagpaabot. Aside sa langit igsoon, aside sa kinabuhing dayon, naay ganti. Ang katong mga gibuhat na to nga mga maayong butang nga nahimaya ang Ginoo, mao toy atong gi-invest igsoon. Mao toy mga butang nga langit non igsoon nga atong sikawagan na. Kana bitaw ang ato ang naginighusay bitaw nato na makitaan pa na nato pohon igsoon. Apan ang katong mga ning sikat tas kalibutan, no? Nakaangkon na diri ra ginataman. Diri na sa kalibutan. Again, balik ko na to igsoon. Mamatay tang tanan. Wa po manungo, normal na. Hebrews 9:27. Mga matay tang tanan. Mutaliwan tang tanan. Og unsa ta nga hinggawa sa taguangkan sa tong mama. Hubo, walay gidala. Mumatay sad ta nga walay madala. Amen. Mao na nga sa tanan nga naa nimo karon, pasidunggi ang Ginoo. No? Naamoy mga kabtangan karon, mga material nga butang, pasidunggi ang Ginoo na igsoon. Ipagamit nas Ginoo. No? Buhata ang mga butang nga kanang naa nimo bitaw nga gipiyal sa Ginoo nimo ba kanang himuan na siya nga ang Ginoo malipay ana igsoon. Kay diri ra man nataman igsoon. Amen. Pero kung imo na siyang buhaton nga alang sa kamayaan sa Ginoo, nakay buhaton na nga mahimaya ang Ginoo, nag-invest ka na og mga langitnong butang igsoon. Maunay dili mawala. Maunay mulungtad. Magkita pa ta na pohon, gilista nas Ginoo. Basta lang ang imong gibuhat nga maayo, imong motibo para mahimaya sa Ginoo. Pero kung ang imong gibuhat pod na kay gibuhat sa ministry, sa bulaton sa Ginoo kay para pasikat lang, no? Pakitang tao lang. Wa yan muna sa taas igsoon. Wala kay makita dito igsoon. Walay ganti igsoon. No? Pero kung ang imong gibuhat diri sa kalibutan makapahimaya sa Ginoo igsoon. Makapahimaya na sa bulaton sa Ginoo nga sa ministry, nga ang imong motibo is to glorify God alone. Then nag-invest ka, mao na gitawag og langitnong butang igsoon. Magkita ta na pohon igsoon. Amen. Again, nataot ang walay dala. Wala tayanang ikapasigarbo ningon si Job nga siya ang nihatag. Siya po na mubawi. Mao na igsoon nga if ever na panahon nga ang mga butang nga naa na to mawala sa atong pananaw. If ever na mga panahon igsoon nga ang mga material nga butang nga mawala og kalit sa itong pananaw igsoon, di tangay mag-gool, di tangay magsubo kay naingon ang balaang kasulatan, ang Ginoo ang nihatag, ang Ginoo po ning bawi, no? So gikuha siguro to sa Ginoo, gibawi to kay nasa purpose. Wala ta kabalo igsoon nga gikuha to sa Ginoo kay tagaan kag mas the best, ilisan, because you are deserving pagyud og the best igsoon, mas deserve pa ka. Wala tay angay kabalakan kung nay mawa na to. Kay nagiingon ang balaang kasulatan, ang Ginoo ni hatag, siya po'y mubawi. Amen. Dapat maunay nasa mindset na to. And again, igsoon, taliwala sa atong pagpaningkamot igsoon, dili man sala ng maningkamot ta. Dili man sala ning magtigom ta. Dili man sala ning mukayod ta for the brighter future ahead of us igsoon. Dili na sala. Apan ako mong gidasig, gipainumduman nga kanang tanan temporaryo ra gina.
Nindot igsoon nga sa imong pagpaningkamot, sabayan nimo pagpaningkamot nga mahingpit ang imong relasyon sa Ginoo. Maningkamot ka nga mas maduol ka sa Ginoo. Maningkamot ka igsoon nga ang imong relasyon sa Ginoo masuot nimo ang Ginoo. Kada adlaw puno ka sa presensya sa Ginoo. Kay ngano man at the end of the day sa katapusan mao gid na imo barog igsoon. Ang tanang butang nining kalibutan na temporaryo lamang apan ang atong relasyon sa Ginoo mubarog ug mubarog na igsoon. Diha ta magdaog igsoon. Praise God. Hallelujah. Aw gipakusgan ang tingog igsoon kay kusog kay uwan diri. Salamat sa Ginoo. Amen. Sumaw na ang mensahe sa Ginoo karon igsoon. Wala tay angay ikapasigarbo sa tanan nga naa nato karon. Kay ang Tinoo di ana, ang tanan nga naa nato karon gipiyal ra na sa Ginoo no. Anytime pwede ra sa nakwaon sa Ginoo. No? Kung ang naani mo karon igsoon, imo nang giangkon nga ako gyud hinaguan. Ako gyud nang gipaningkamutan. Delikado ka na igsoon kay kung mawala na nimo igsoon, ma-depress ka. Kuha? Kung sa karon igsoon nagtan-aw ka, ang tanan nimong hinaguan tinigom, moingon ka imong i-claim nga ako na gud ni. Mao ni akong gipaningkamutan, no? Moana kita ka, no? Mao ni akong gihaguan. Mao ni ang akong gitigom pila ka tuig. Mao ni ang katas ng aking dugo at pawis. Ug luha nako. Ako ani. Igsoon kung ingana imong mindset, kung mawala na nimo ma-depress ka, delikado ka. Pero si Job igsoon wala siya na-depress. Si Job igsoon wala siya gingon og nawili. Sadang nawala ang mga kabtangan, mga titigayunan, mga kahayupan. Ang wealth niya nawala, ingon lang siya igsoon. Ang Ginoo ang nihatag, ang Ginoo ang nibawi. Dalaygon ang Ginoo. Iya pang gidayeg ang Ginoo. Nga naman, tungkol kay ang mindset ni Job, igsoon, wala iya. Ang mindset ni Job, yes, dato ko, pero gipadato ko sa Ginoo. Wala ko na dato sa itong pagpaningkamot. Kay pwede, akong balikon, igsoon, pwede man ta maningkamot, nga di ta madato. Nadato ta, ni uswag ta, gipromote ta, gipangat atong kinabuhi. Kay naningkamot ta, plus, gipaburan ta sa Ginoo. Gipanalanginan lang sa Ginoo ang atong kamot, ang atong lakang gigiyahan lang sa Ginoo aron ihatod ta sa atong kalampusan. Mao nay hinungdan nga niangat atong kinabuhi, pero ang tinuod walay ato ang tanan tungod lang sa grasya, tungod lang sa pabor, tungod lang sa tabang sa Ginoo. Kung naaman tayo ipanghambog igsoon, kung naaman tayo ipasigarbo, walay lain kung dili ang Ginoo. Kay siyang hinungdan niining mga material nga butang, niining balay nga pareha ning balay namo, niining mga kabtangan nga naa nato karon, siya ay hinungdan sa tanan, walay ato. Kung makita sa Ginoo igsoon nga ato siyang gipasidunggan, nga atong giila nga siyang ang blesser, siya ang atong source igsoon, the more pagyud ta piyalan sa Ginoo. Ngano man tungod kay kasaligan o kapiyalan ta. Amen. Mao kanang pulong sa Ginoo mga igsoon. Nining taknaa sa kahaponon na palihog kog tubig no. Thank you. No. Gipainumduman ta nga ang unas tanan, gipainumduman ta nga kitang tanan na tao dapat sa sulod sa taguangkan sa tong inahan. Hubo na tadaan, wala tay dala. And then pagawas na to, na tao na ta, wala gyapon tay dala. Kung unsa ang atong pagkahimugso, mausad na ang atong pagkamatay. Wala tay dala inig pagkahimugso, pagka natao ta, mga matay sad ta nga walay dala. Mao na nga timan-an na to ang gidasig ni Paul, mas panganduyo na to. Palabihon na to ang mga butang nga langit nun. Mga butang nga buhato na to nga nahimaya ang Ginoo. Magpagamit tas Ginoo nindot kay na nga investment igsoon. Thank you na. Amen. Hallelujah, no? Mao na tong palabihon. Mga butang nga langit nun, kaysa katapusan, maghusay ta didto sa langit igsoon. Makit-an ang atong mga binuhatan nga nakapahimaya sa Ginoo. Amen. Katong panahon nga ning tabang ka sa buluhaton sa Ginoo sa ministry, ning tabang ka sa mga kabus, ming adto ka sa prisuhan, imong gipakaon ang mga kabus giduaw no. Ang basta nga na igsoon, naa nimo nga gipiyal sa Ginoo, imo pong gipagamit para mahimaya ang Ginoo. Maghusay ta sa langit ana. Maunay mga investment na to. Maunay ato ang mga gi-invest nga dili. Maunay giingon mga igsoon nga dili makutkot sa taya. Amen, mulungtad na sa walay katapusan. Apan ang atong mga naangkon ining kalibutan, mabiyaan na nato igsoon. Temporaryo ra ng tanan. Mao na nga akong balikon, wala dili ta pwede manghambog sa naa nato karon.
Nadato ka, praise God. Pero ayaw lang panginambok kay basin. Bawian kas Ginoo. Tanan nga naa na to again and again. I want to remind everyone that everything that we have right now, properties, houses, cars, any material things igsoon that we possess naa na to karon igsoon comes from the Lord. And I pray and I declare nga mahimaya si Lord anang tanan. Then atong i-recognize nga walay ato. Everything comes from the Lord. Amen. Walay ato, mao na nga dili ta angay manghambog, magpasigarbo nga tungod ni sa akong pagpaningkamot, tungod ni kay ning graduate manggug ko nga cum laude, ning graduate ko nga summa cum laude, magna cum laude, mao nang gigukod kog mga kumpanya, pwede ka di gukuro kumpanya. Pwede ka tambay karon, gipaboran lang kas Ginoo. That is why glorify God in everything you do. Mao nagingon ni Pablo nga that is why in everything we do it for the glory of the Lord. Amen. Usa kapag pahinumdum sa Ginoo nato igsoon nga ang atong pagpaningkamot ang tanan mabiyaan ra nato. Pero mao lagi na dili na pasabot nga dili ta maningkamot yun ta. Ako gali naningkamot mi. Pero mas maayo nang kung unsa ta naningkamot og mga butang nga kalibutanon, mga butang nga temporaryo lang, mas maningkamot tag maayo nga maduol sa Ginoo. Mas maningkamot tag maayo nga mas masuod ang atong relasyon sa Ginoo hingpit. Because at the end of the day, maunay mulungtad, maunay barog, maunay matubang sa Ginoo. Amen. Inighuman sa kamatayon hukom. So ang matubang nato sa Ginoo atong relasyon niya, dili ang atong kwarta, mahabilin man na. Mabiyaan ra na. Temporary ra na. Ang makapanunod anang bandi nimo, imong anak, imong mga nabilin, imong apo. No? Imong lawas adto na dito, madunot na dito igsoon adto na sa sementeryo. No? Ang mabuhi atong relasyon sa Ginoo ngano man. Kay after death judgment man, Hebrews 9:27. No? So sa pagatubang nato sa Ginoo, way laing pangitaon ng Ginoo. Well done, my good and faithful servant. Way laing tan-awon ng Ginoo, no? Ang imong relasyon sa Ginoo, kumusta? Mao na ang mubarog. Mao na pinaka bahandi nato atong relasyon sa Ginoo. Mao na nga maunay atong atimanon ang mumahon ug ayo seryosohon igsoon atong relasyon sa Ginoo kay maunay mulungtad ang atong mga tinigo mga bahandi mabiyaan ra nato na. As what I have said igsoon ini kamatay na to minteryo ta wa tay mada. Pero naay may tabo nga hukom igsoon. Amen. Sama sa naitabo atong si Lazaro nga kabos ug ang taong dato nga Hakob, di ba? Nangamatay silang duha. No, ang taong dato nga hakog igsoon nga ngilad og batasan, wa mitabang sa mga kabos, tihik kuripot igsoon. Tuwa dito sa Hades naganto sa kainit. Apan si Lazaro ang taong kabos tuwa sa sabakan sa kiliran, tiilan ni Abraham, nag-enjoy sa kanindot. Amen. Ang dato igsoon nadaban niya. No, ang giingon sa balaang kasulatan, ang dato nagsulob sa iyang mga harianon nga bisti kada adlaw. Dato kay siya igsoon. No? Nindot kay siya sa nina igsoon. Pero tanawa pagkamatay sa dato nakaluwas ba niya ang iyang mga kabtangan, iyang mga bulawan? Nada ba niya? Wala. Amen. Mo nag-ingon ni Job igsoon nga nataw ta nga hubo, mga matay po ta nga hubo. In other words, nataw ta nga walay dala, mutaliwan po ta mga matay po ta walay dala, walay ato tanan nga naa nato karon. Gikan nas Ginoo, mao nang pasidunggan nato kanunay ang Ginoo sa tibuok natong kinabuhi. Wala tay angkunon, wala tay kana bitong dili nato ilugon ang himaya, ang glory, but as all the time atong ibalik ang glory, ang himaya sa tong buhi nga Dios. Kay siya ang tinuod nga tag-iya kita piniyalan ra. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much Lord for your word this afternoon. May tungod Ginoo sa mga achievement namo nining kalibutan, may tungod sa among pagpaningkamot Lord nga wala gid mi madala Ginoo. Salamat sa imong pagpahinumdom namo Ginoo nga posible ang tanan namong tigom Ginoo mabiyaan ra gid na namo Ginoo. Temporaryo ra ang tanan. So Lord, thank you so much for your word this afternoon nga imo sad ming gidasig nga mas among paningkamutan, mas among panganduyon, mga butang langit nun. Mas maninguha mi pagbuhat og mga butang nga makapaymaya nimo, kay mao ginay mulungtad. Labaw ta na ng among relasyon nimo Ginoo.
Maunay among pinakabahandi Ginoo among relasyon nimo Lord God nga kinahanglan nga amo jud kining seryosohon kanunay nga hingpit kanunay among relasyon nimo, because at the end of the day after death Lord God mao kanay mo atubang kanimo ang among hingpit nga relasyon nimo, among mga achievement, ang among mga salapi, bahandi, kwarta, kabtangan, katigayunan, mabiyaan ra ang tanan. Mahanaw ra ang tanan Ginoo. Temporaryo ra ang tanan. Ang mubarog ang among personal commitment nimo Lord. Mao ra ginay mubarog sa katapusan. So Lord, thank you. Salamat Lord nga imo ming gipahinumduman nga this afternoon nga kung unsa may maningkamot og ayo for our future, maningkamot sa mig maayo nga maduol nimo Ginoo. Kay sama sa akong giingon Lord sa katapusan ang mubarog jud Ginoo ang among relasyon nimo Ginoo. Kung nagpabilin ba ming matinud-anon kanimo sa katapusan Ginoo sa imong pagbalik or kami ba una nga mobalik nimo Ginoo. Hallelujah Lord. Again, thank you. Salamat kay Ginoo sa imong mensahe. Salamat kayo Ginoo nga imong gipahinumduman nga ang tanan nga naana mo gikan nimo. Wala mi angay ikapasigarbo bisan bright pa mi kaayo. Wala mi angay ikapasigarbo kundili ikaw lamang ang among ipataas Ginoo. Kundili ikaw lamang ang among himayaon tungod kay ang tanan nga naana mo Lord God bisan naning kamot pamigmaayo tungod ra nimo. Tungod ni kay ning tabang kanamo. Tungod ni Lord kay imo ming gipaburan ug imo ming gigrasyahan kay kung wala ka asa ra mi punita karong taknaa Ginoo. Kung wala ka wala mi mahimo. Kung wala ka dili mi mulampos, dili mi uswag, dili mi asenso. So again, everything we have right now comes from you. That is why we honor you. I pray nga ikaw gyud ang among i-honor kanunay. Ikaw ang among himayaon dili kay kami ang magpasigarbo tungod kay hinaguan namo. Kundili ikaw among ipataas kanunay Ginoo. Hallelujah. Salamat Lord God. Lord, I pray to all of the viewers right now, especially sa mga viewers karon Lord nga naa joy daghang tinigom na mga properties, na mga personal properties nga mga dagko Ginoo. I pray nga tungod sa nadungog nila nga mensahe karon ilang ma-realize, ma-recognize nga ang tanan nga naa nila ikaw ang naghatag. Sama sa giingon ni Job, usa ka dato nga alagad nimo Ginoo, ning ingon siya nga ang tanan ang Ginoo ang nihatag, ikaw sad ang mubawi. So Lord God, ang tanan nga naa sa imong mga kanakan karon nga nagtan-aw gikan jud na nimo Ginoo. Walay ila, piniyalan ra nimo sila. Ako Hinuon nagaampo Lord nga ang tanan nga gipiyal nimo nila mahimo silang kapiyalan. Malipay ka, mahimaya ka aron piyalan pa nimo sila og mas dako Ginoo. In Jesus name. Thank you Lord. Salamat Ginoo. Thank you for your word. Thank you Holy Spirit for your presence. And this time Lord God, as always, I continue to pray to all of the viewers, this time to all of the followers in this page Lord God. Bisan asa nga sulok nining kalibutan Ginoo, tagbua ilang panginahanglan. I speak blessing upon them. I speak life upon them right now. I speak healing. I speak deliverance. I speak prosperity in Jesus' name. I speak inner healing emotionally in Jesus' name. And I speak peace in Jesus' name sa ilang kinabuhi karon nga makabatog kalinaw ang ilang kinabuhi. Tanan Ginoo, I speak miracle upon them right now. In Jesus' mighty name. Sigon sa ilang gipanginahanglan karon Lord God. I pray nga mamuhat ka Lord God. I pray Lord God nga imong milagrosong kamot karong taknaa mulihok sa ilang kahimtang karon. In Jesus' name. Thank you Lord. Thank you Holy Spirit. And this time Lord God, among giangkon ang kadaugan. Among giangkon ang kagawasan, panalangin, kaluwasan, kaayuhan. Among giangkon ang milagro nga sigon sa among gipangandoy. We claim it with all our hearts by faith. Himo alamang ming kapiyalan Ginoo. Mao kaniya nga among pagampo amahan. Amo kining gipangayo kay nagaingon ka sa imong pulo nga pangayo ug kamo pagatagan. So Lord God, amo kining gipangayo ug amo kining gipasalamatan daan pinaagi sa ngalan ni Hesus nga mao among bugtong agalon ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. Mabungahong kahaponon mga igsoon. Hallelujah. So, that's all for this afternoon mga igsoon. Thank you for being with us, for being with me. And then, see you next time igsoon. Makabakanti ko. Salamat kaayo no. Salamat sa inyong pakiguban kanako sa hanginan.
And this time akong ibalik tanang himaya ug dungog sa tumbuhi nga Dios. And I declare nga karong adlaw di ron matapos igsoon nga di mo i-bless ni Lord. In Jesus name. Amen. So, thank you mga subscribers ani nga page. Salamat kayo. Dali na. Wala pa na ka. Salamat kayo and salamat sa mga followers. I want to encourage everyone to invite your friends to follow our page. Mga avid viewers, thank you kaayo, no? Salamat kayo. 181,000 followers of Mabungahong Kristonon. Thank you. And sa wala pa makasubscribe sa atong YouTube channel, please subscribe. Pray na ang caption. Aw na ang link sa caption ani nga live igsoon, no? Again, salamat igsoon. And ang akong ikabilin kaninyo, mao ni. Ampo, amping, abante, to God be all the glory. God bless. See you next time, igsoon, no? Ampo, amping, abante, to God be all the glory. Kita taon niya, igsoon. Maningkamot ko basta makalugar ta. Amen? God bless everyone. Keep safe.